Munta guys. Padung data karon sa Danau no. Kay mga libo labi ni sa El Salvador. So nagmotor ako kay ang kumakauban gisakyanan sila. Og naata karon diri may agi sa may Tayod Consolacion kay medyo kan man diri. Nindot man og flow sa traffic diri. Wala may kakulian, diba? So muna ni guys. Gauna na ako mga kauban. Sasakyanan sila, ako ga motor. Takits dito sa El Salvador. Let's go. So karon guys, ang akong goal maapsan ako mga kauban. Actually naapsan na ako sila ganiha. Kaya lang unong ko kay wala lagi ni magkuha tag kamera ba. Set up tag kamera. So karon ako paning kamutan kung maapsan ba ako sila. Asa ako sila no. Sayo pa. Update. Murag maapsan na ako sila. Murag mauna lagi ni. Mauna lagi ni. Murag mauna lagi ni. Murag mauna ni. Naapsan. Time check. Alas 9:48 na. Naapsan ako sila. Nalula tong likod oh. Kani di na ako maapsan na ni kay dito na ni. Ako sagot ng maapsan ko nila. So mga guys, nata sa may Liloan oh. Naraw, Liloan Fire Station. Kung anong fire station ang tawag. So welcome to Compostela. Nanatag Compostela guys. Sa gamay na lang kulang maabot na kitag Danau. Unsa naman kini? Grabe naman kini dalanan ni. Grabihan da ka parking hasta daghan na sakyanan. Pininood ni. Loh, tumba de. Tumba mo na busing. Tumba de. Uy, kaluoy. Tumba de lang trupa. Camping na kanunay. Wa na gani camping eh, dito ka mag-camping. Dara aja ni mo eh. So nanatag Danau karon, nana guys. Padayon na ta nila sa Danau. So kay na naman tag Danau, mo diretso na dayon ta sa El Salvador. Welcome sa El Salvador guys. Naami di karon nagkuan. So mo nilang parking diri ah. Ay tasod. El Salvador. Ano guys, nanatag El Salvador. Nakapapusas na ta. Arita diri sa kuan. Sa ilahang cottage kay wa namin nagkuha room, cottage rami. So karon kay padung ni sa among cottage. Gutom na ko eh. Gutom ko. Nay dingdong dia. Ay, mga naman ta. Nanami sudan. Yun ay! Agol! Dili po di maligo. Dili han, masuko mi. Loh, nindutas lang dagat eh. Parat. May gani kay dili hunas. Nara de eh. Wow! Ang dami naman. Building ta ha, mag-games ta. Puro magklaro juga yung para kaginsa ni kauna ni. Naka-shrimp man. Napo dari shrimp po ni. Asa po ni shrimp po ni. Dalan guys. Kuan kayo kaning hinlo. Well maintained kayo. Ginasilhigan yun ang mga sagbot para nindot siya. Hinlo. Arita silang swimming pool. Ay lang swimming pool doon ra po dari sa ilang entrance. Ara guys. Ilang swimming pool. Apo yung mga room. Ara 6 feet. 5 to 5 feet. Apod sila kuan dari pambata ang swimming pool. O ni 4 feet pod pambata dari.
Ara. Then diri 3 feet. Dari pambata ra gud siya. So dool pod sa ilahang swimming pool na po yung mga room diya. Same dito sa pinakaunang pool na ay room. Diri sa unahan sa ilahang pool na sila'y kaning Coco restaurant which is ara. Bay-ubay po ng mga tao diri tawa. Diba? Mas panuganan to. Ito wala ito guys. Panuganan ng tao. Pwede lahat dari na so mao to ang ilahang Coco restaurant. So namin dari silang cottage. May nag-room. Ara. Diremi. Atong tilawan ang ilang dagat kung parat ba. Parat lang dagat. Parat. Sure ba? Nga daw itong tilawan ang dagat kung tamis ba or parat ba. Parat. Parat. Sakto ra. So kinaabot naman tag El Salvador. Nakaani na po misa mong cottage. Kaon sa tandari. So nagkuha na ta og gloves. Kaya mag-surgery ta. Madaog gunit ang camera while nagsuot sa gloves. Ali, babe, lang na nag-ice. So ang una na itong gitira kay Litson. Itong tilawan ni Litson sa Danau ha. Mananta sa Litson na rin napunta sa spaghetti. Yummy. Una hotdog guys kay kuan ultra process. Unang kagat sa shrimp. Yummy. Na guys, wag gid tay gipatawan nga sudan. Hasta ang ulo sa pampano atong gitira. Alto sa pampano. Steam pampano ni. Best chicken pampano. Order mi og halo diri sa ilahang Coco restaurant. Naara ang atong i-order nga halo-halo. Ratong tinahon dron mao na ni. Ang nila kay ubi ang taang lang ice cream pero chocolate lang available pero kira na. So tirahon na nato ni basig tirahon pa sa uban. So karon guys, gadinduyan ako diri kay kuan ba nagpaabot pa ko nga mungit-ngit siya kay ron dito ko sa dagat maligo. Dagat eh? Oh, dagat. Paabot mo kog mo kuan landong. So testing ta sila ang kuan guys, swimming pool. Ang tao na tong sa kalaliri ta silang 3 feet. Lang po. Muna ilang 3 feet. Nagadaan nila na ako guys. Sorry kaya po. Baho kayo.
chlorine. Semua to guys dito. Ano ko ni sulay sa ilang kuan eh. Ari ko sa dagat. Hawaan lugus chlorine. Manatong kuan ligo. Oh ay ta. Init. Layas na mi sa El Salvador, guys. Kita na pumikanan eh. So guys, na po mi diri karon sa Lantaw after na mo maligo sa El Salvador. So dari na mi manihapon. So nana ako mga kauban sod. Ato na to. Dari mi mga on. Kaya ganang kag naitaw mga depressed permi. Depressed. Ngayon na pa yun yung tambok. Tambok. Ano ba yun? Huot. So what can you say about the weather for today's video? Actually, okay ra ang weather. Ang mga tao ray weather ang batasan sa mga tao ron. Ako po dito sporting on nandong. Ha? Ang pamako. Pamaka? Oo ba? Katol mo na katol. Dili man. Nga sa man. While waiting sa order guys, ari sa ta sa ilahang kuan. Yan ang murag ilahang boulevard sa Lantaw. Compostela. Na ako'y bata nga kuan na. Kanikiat man kay ni. Agoy. Kiat kay ka. Bye-bye. Uyok lagi ka. Hala! Pababa! Away ka ni Brother Baba. Bam. Happy birthday Yuni. Happy birthday. Happy birthday no. Oh good. Happy birthday Yuni. Aman ati. Ati wala ati. Aman ati. Tu ati oh. Ati. Oh. High five, high five. Wow. Tuh babalaw. Du. Naon na ta. Ilawan to ni sabaw nila guys. Kaya medyo dahion niya. Tuslo na itong ilang ko, sos. Ilang chapter eh. Nakaduti. Parang May kahiha kay Lopat ko. ilang chapter eh. Ayun. Tilawan na ito ilang lumpia guys. Uy, namilangaw.
Ayos pala lumpia. Tirahon po natin nilang munggos guys. So ang munggos na ni Kitinunuan. Gawa na to. Okay. Paminaw na ko dili. Natural nga lubi ang ikuan niya. Kasi kuko. Kira ilang munggos. Testingan na ito nilang sisig. Pero, aslom lagi. Lagi, tangan na ako. Tangan na ako ano? Limonsito. Okay ra. Dapat ba na akong tilawan? Pinakalas. Ang ilahang pansit. Sumo nilang pansit guys. Tirahon to. Namit ba? Aprobado. Namit nilang pansit. Look, brother. Brother, awa brother. Brother ay. Do, lalay ka lagi. So ana guys, so manamig kaon. Muuli na ko. Talisay na ko guys. Diretso na ko Talisay, di na ko maapit og Cebu City. So, ampingan tata sa biyahe. Salamat sa paglantaw. Peace out.